Og minahal kong matalomnon. Okay. Mao na ni update sa extension sa munisipyo, guys. Okay, mao ni sumpay diri sa balay lungsod sa Matalom. Mao ni aron mas mo luag or mo daghan pa ang murag mo mas modako ang opisina diri sa atuang balay lungsod. Kay mao ni kahimtang sa gitrabaho nga extension sa ato ang munisipyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato gayon suportahan kanunay, guys, ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konselas. Okay, mao nig update sa ato ang Matalom Municipal Hall extension diri sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa munisipyo diri sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang pagtinabangay mao'y haligi sa kalambuan sa atong lungsod.